Drama presents What's the Style? Pagdumot Style. Timan ilang kini. Ngayon abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong malibuton. Palami Style. Ibayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagpawa ko. Lipaya ko. Kasilag Style. Gikasilagan ko ikaw. Magkalimtanahin na lang ta. Dili na ko gusto magkita laki pag imo kanino. Lisod ng papalikod ang baha. Maygon sa bukid. What's the Style? Mga sugilanon nga matapos matag adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nasulat naman sa lapyahan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? Gidalit sa Armen Drama. What's the Style? Ako si Mabel. Ginaingon, ang pagsulti sa kamatuoran mo ay makahatag kanimo og kagawasan. Mao kini nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Last na lang ni akong kuyog ni mo, Cynthia, ha? Last na lang jud ni. Ikaw ba, Mabel ba? Magkatawag yung kunin mo, uy. Sige lang kag ingon nga last. Wa may katapusan ng imong last. Abot ni mambayana ka, uy. Basta, uy, last na lang jud ni ba? Nga naman, mahadlok na ka? Ikaw, wa? Wa man. O nga nang ikaw man say mahadlok nga ako may nagbisyo. Mao na diha. Ako'y nahadlok diri. Kay simba ko kuno kung masakpan kasi mong banang pulis nga nagbisyo ka, hindi ma-appeal jud ko. Kalma lang, good friend. Tingsi lang ka sa. Wa jud sa mong dagway kahadlok, day. Diin naman sa Mabel. Dugay man kang nabalik. Da, nagpakuyog man gud ako, Cynthia. Diin man. Dito good. Asang gituha pa. Ay, sa dating gawi, good. Sabi nga dan. Jun. Hoy Mabel. Ingna sa tanong amiga ni mo. Nga kung magbisyo siya, dili ka iamong-among. Ako na bitaw siyang giingnan Jun nga last na lang to na akong pagkuyog ug paghatod niya ganiha. Sige na kang last. Unya sige lang kang kuyog kunuhin niya. Aron dili magduda niya ang iyang mga ugangan. Uy Mabel, gihimo lang kang front ni Cynthia sa iyong pagpaksa. Sumtawong ka, eh. Sige na. Mga una ta. Gigutom na ko. Syaro, wag yung ka magduda sa iyong asawa nga sige lang kayo labi, nagtrabaho ka na. Pa, mahimo ba? Ayaw ba tingig kagaw akong utok? Uy, Misali ko ni Cynthia. ay palabig salik yung asawa, uy Ronald. Ayaw piyansa do. Pa, kung manlaki ba Cynthia, usar siya bala ni akong bistula. Tag sa kabala sila siyang nilaki. Nanuming, duha pa kapuang kabayo balihog.
Paankos na bati na kus gipa nagsultihan sa amahan ug anak da. Samtang nag-inom sila sa tindahan ni Nang Luming. Murag naipaw naman siguro ang papa ni Ronald nga may laking iyang umagat nga si Cynthia. Magdalit ko. Doon na lang ko sa amo. Uy, Mabel. Likay na kang Cynthia sugod karon ha. Di ko gustong maamong ka pa kung masakpan na siya yung bala nga pulis. Kung mangita ganin ako, Cynthia, ing nangawa ko ha. Maayo! Bel? Nga. Mabel! Speaking of the devil calling her angels. Pagkadayon, ing nangawa ko. Sige na. Arang imong asawa, Ronald. Sundan ta siya kung asa siya paingon. Nagtuo man na siyang milakaw ka na. Maunang nilakaw na sad. Ay, Naram siya silang mabilgod. Amiga, bigyan ng duha. porbeda ka na sa mabeldo. Ronald, maunay gimong instrumento siyawa. Sa imong asawa ron, makalaa kanunay nga, dili ka magduda. Dili mi magduda sa mama nimo. Ronald, may nakasulti na mong mama nimo nga kanang imong asawa. Nakig-abot na siyang laki. Taon-taon man nagsulti sila si Junjun o si Cynthia. Wa man mo gawa si Mabil. Naglikay na siguro sa mabil niya kay hadlok po taon nga maapil siya. Lain na ni Mabel, uy. Nagsabot mi nga hapiton lang ako siya. Unya milakaw di ay. Lagi. Nangumpra kay unay sud ang among rep. Pulo sa tubig. O sige lang, ako lang siyang sultihan nga nianhi ka. Oh, tempa, good. Nga di man ko ni sultihan kung asa mo magsuruyan ni Mabel. Kanang magkuy mo ba, dugi mong mauli. Sulti ko na ko, Cynthia. Sulti ko na. Ayaw na lang pangutana, Jun. Basta, buotan ng imong asawa. Dili ka angay kuyawan. Sige, ato na lang ko ha. Muli na lang ko sa amo. Salamat, Jun. Oh. Tawa man lagi paigo sa amo akong asawa ba? Bayan, no? Iwa mas mabil, di uli siya na yung kanahan. Tre! Wa gabae. Teksanan ako siya nga dili may magkita ron kay wako'y kauban. Ako ingnon nga sa sunod semana na lang may magmotel. Sorry. Dili ta magkita karon. Next week na lang ta magkita. Send na. Abi na mo cellphone, Cynthia? Abi. Naunsa man kanal. Uy. Anong daw yung password di mo cellphone? Ganahan lang kung magbutang og password. Ngano di ay? May gitago ka unsa? Unsa ba gitago ba, uy? Ambi na ako cellphone, be. Ambi na, Ronald. Ambi ang ako cellphone. Hello? Ay, salamat kay gitubag na ko nimo. Cynthia, imo ning bagong number? O, day. Kaya akong gilisad ang old SIM na ko. Akong gibali-bali aron dili ko masakpan ni Ronald. Unsa? Ani man gud ni. Kalit lang siya naabot kahapon. Gikan ko sa inyo, haday. Ang ano ka, to siya nga, gikalit malagkuha ang akong cellphone. Og nisamot siya kasuko, kay doon na may password. Og wa siya maka-open. Og wa siya kabasa sa akong mga text messages sa akong lucky, day. Unya, paglakaw niya, mauto, idali-dali na kong ibot ang akong SIM. Og ako daw yung gibali-bali. Og maong-maon na niya akong new number karon.
Uday, aron ta madali ba? Nag-inis na ba ako? Mag-atang kong daan o taksi ha, unya. Ikaw, pag inis na lang po diha daan kay hapiton ti ka sa taksi nga akong sakyan. Okay? Bye, Day. I love you. Di ko mo ba ni mo, Cynthia? Oh, hello? Hello? Ay, sumay akong buhaton ini ko eh. Unsa man? Saka na sa motel, og ayaw nagyugog sa muka pa, Cynthia. Last na lang yun din akong kuyog og hatod ni mo din he. Adto na ko. Amping, Mabel. Gaga, ikay pag-amping, dili ako. Ay, bayhana, di jud mahadlok. Mel. Oh, Mahimusultihan ko ni mo kung sa room number ng motel nga ilang gisugdan. Ronald? Ben, paspasi. Ben, paspasi aron makauli na dayon ko sa amo. Ka, ha? Lain man gud ang kuba sa akong dugan gud. Kana Ben. Tagbaw na natin kabili. Kilo ka gid eh. Kilo ka gid sa imong bulitas, Ben. Ito, ako mangutang ng bulitas. Ang patagbaw yun ako mga babae. Unsa to imong gisulti? Imong mga babay? Daghan di Ben? Ang daghan. Pero, ikaw ang kinalamian, Bel. Demonyo! Demonya! Day! Day, sorry kaayo. Uy, Mabel? Wala na ko'y mahimo. Gawa sa pagsulti ka, Ronald, nga imong banas pagpagasa ni mo. Sorry, Day. Ronald! Warning shot lang ang ipabuto ni Ronald nga to siyang asawa og sa kabit ni ini. Ug yatagan niya chance si Cynthia. Ug matod ni Ronald, kung mo sa pagpangabit ng iyang asawa, dili na warning shot ang iyang ipabuto. Mao kato kasama ang kaagin ni Mabel, dinining tulumanon. What's the style? Warning shot lang ang gipaboto style. Kini mong sugilanon gisuwat ni Cecil Danyosos Cabrera, dalit sa RMN Drama.